Ay, guwapa. Stacy. Ate Ella, hi. Kuya, kaya may headband. Yung headband sa Juro. Sexy. Sexy lang, murag na. Sexy yung ano. Ay, ala! Hi. Doon sa kaluto. Ito yung giluto. Luto Beng, nakakasuka, Beng. So, magpaksiw si Ate Ella o saluyo. Ito. Dari magpaksiw si Ate Ella o saluyo. Oh guys, nakoy nadaogan rice cooker. Asan yung daugan? Nadaogan ako kay Dayna, guys. Ay, Dayna, regalo niya sa kuha. Adobo. Ako, nagpalit mo ko. Ayun saan eh. Adobo daw. Meron mo nga Adobo mo may carrots ug patatas. Mga yo miog daon saging silingan. Kay magpudol fight me. Si Jo, no? Yes. Kuya, ngayon may dahon saging ya, be. Huwag na! Ayaw na ng punuan! Mga miog dahon saging. Uy. Wala, be. Tama ni? Duhaon na to isapaw. Kami, be. Oh, sige ka na. Uy, kaniti oh. Kaning udlot. Kaning udlot. Hindot na. Oh, sige. Ano tanay? Pandong nga. Ipandong. Ayan, nanami dahon saging. Hi. Ulan. Hi. Hello. Uy, pwede naman dili na ni. Kaya init man ang pagkaon. Kira ni. Magisi mo gud ni. Oo. Halo mo na to. Awon lang kay magisi nang gud ni. Sige nakapang. Oo. Awon bula. Ibili na nila. Saan ang bula? Ito mga bata. Kasi ba? Saan yung bulaan na ganina? Ay, supao na to. Mura daw na, be. Halati, dako ano no. Ka nagbu, ano imong dahon imong. Dali niya. Hala, ang grapes ninyo, te. Ha? Hala. Video Hala, ang grapes nila, Ate Joan. Dari, Hala. Te, nakita ko na ako sa video. Tanggalan ng mga liki-liki kay para makadako siya og bunga ba. Para dili siya dikit-dikit magdako pag yun na magdako. Dapat katong gamay pa. Oo. Sunod na. Pahilog na maguna. Hala, dagan na isa. Duha, tulo, pat, na. ato lima. Kani ang gwapo oh. Hala, Rio, dagana mo yan na. Dagana bunga, oy. Tapos epal silutin. Ayaw na kayo ba? Sige, di na ako mabalik. O to, naapagyaw dito. Dito sa ibabaw nagtago. Hala na, ka nagbunga, te. Isa lang ni kapunuan, te? Mawala na, isa kapunuan. Hala ka, oy. Yes. Ako may, ano dito? Asa? Pa sa ibabaw oh. Hala, hala, uri pa, Ato pa, Pero, Kabalik. Ilaw pa lagi. naghan siya, ano, Karon bumbong. niya nga batch. Karon niya nga batch. Ari, lasakyanan.
Ako, magpainit ko kasi. Ikaw, kikilang. Hi. Sarot. Kuya Bot. Malo, chocolate. Prepare na. Long-long. Isa lang anak ka. Oh, ay. Ang mga bata, manadadaman ka nagsulot. Pastilan. Na naame saluyot, isda, bakbet, adobo. Excuse ako ha. Same lang. Ano Kaya lang. mo piminti sa naming. Oh, maka-join ka ngayon. Sa naming ba? Piminti. Sino pinili dyan? Nanata! Ano, silya? Nabay budel pa ka na silya. Budel pa ka na silya. Oo, yun. Nak. Ano, magsilupin man. Dapat kuya. Sumit ba ya ron? Ako, wag mo silupin. Nadya, uy. Need na mo, ani. No. Sumbong niya mga. What is it? Mushroom ang good A few inches later. Tapos na may kaon. Ang siya, wala pa. Pag-jess, bitaw na bingkay. Tingnan ko si mga tichiti. Naga. 20. Nagitindog mo si Upat. Upat 20. Busog. Busog. Thank you. I'm done. Ikaw ba, sulod? I'm full. Thank you. Ulan ba ya? Tawagan ko na yan, be. Tijo, busog. Hindi, subawan yung kayo. Ah, sweet kayo. Sobra ka, busog. Sulod dire. Masaya? Masaya ganina. Sweet? Sweet daw ka, be. Sulod. Very sweet. Bakit? Very sweet daw, be. Dili. Tapos na may kaon. Salamat sa sponsor. Gawas pa ron ha. Sa silupin gani. Sa disposable. Salamat. Salamat. Sa nagluto. Kay Beng o Dina. Taon. Sponsor sa Go. Salamat, Ate Jona. Ate Jona. Samukha ginanagpuna og buwan. Ano maglibog man yun? Paglibog ito ako ano. Ano gani ko kisa juan? Ano nga natin sa video. Juve.